Hayig soon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And gusto ti kayo encourage it because mo na ang akong purpose to share the word of God every single day. Kung inyong napansin or nasubaybayan ang akong content, everyday jud siya nga ga-post ko ug kanang videos about sa Bible verse, it because mo na ang akong desire i-share si Jesus sa inyo para maka forward ta ba sa pagtuo sa Ginoo and dili ta ma-stuck sa ato ang karaan niya kinabuhi sama sa kanang maginabuhi nga uyon sa kanang pangkalibutanon. And gusto na ako ni i-share nga verse it because gina-encourage ta niya and gina-remind ta niya kung unsa jud ang atong pagabuhaton sa matag adlaw. Ana ang pulong sa Ginoo nga makita sa Job chapter 23 verse 10. Apan nasayod ang Dios sa tanan kong lakang, kun sulayan niya ako, makaplaga niya ako nga putli sama sa bulawan. Ang gasulti niini si Job, kung inyong nabasahan, si Job is kanang siya ang kanang makonsider nato nga perfect man it because walay ikasaway sa iyaha. Kung basahan ninyo ang kanang the book of Job, si Job always siya ga offer og kanang mga offering diha sa Ginoo bisan wala siya nakasala. Bisan every single day ba nga nag-offer siya sa Ginoo without a reason jud. Kani mag-offer ko sa Ginoo, wala siya kanang mga questions nga ngingana, which is ang iyang tuyo mag-offer jud sa Ginoo para basin makasala di ay siya nga instead of nakabuhat siya og kanang maayo, siya noon ang mag-offer diha sa Ginoo. And in verse 10 sa chapter 23 kina-emphasize niya nga ang Ginoo nasayod sa tanan niyang lakang. Every steps nga ginabuhat ni Job sa iyang kinabuhi, ana siya kabalo ang Ginoo sa iyang kanang binuhatan. Makaplaga niya nga putli siya sama sa bulawan. It because wala jud siya ikasaway kang Job. That's why kini nga word gina-consider ni Job nga walay makaplagad sa Ginoo sa iyaha ug dili maayo nga binuhatan. Makaplagan jud sa Ginoo sa iyaha ang kanang iyahang kaputli sama sa bulawan. Kini nga verse kung atong i-relate sa atong kinabuhi, very different ta sa life ni Job. It because imperfect ta nga tawo, nakabuhat ta og kanang mga sala, and kung mag-base ta sa panglantaw sa Ginoo sa atoa, daghan jud kay mga ginasaway sa Ginoo sa atoa, dili lang nato na siya mapansin. But this verse kina-encourage ta niya nga even nakabuhat ta og kanang sala, we ask forgiveness to the Lord. It because napata sa sala karon, always ta nakabuhat og kanang kasalanan every single day, mahimo tang perfect kung namatay na ta. And kining verse kinatudloan ta niya nga ang Ginoo nasayod siya kung unsa ang flow sa atong kinabuhi, nasayod siya kung kinsa ta sa iyaha.